So may buntag mga guys. Nandito diri sa akong gamay nga garden. So guys. Itong garden gamay ra pero makapahimsog. So mo ni siya guys. Mga guys. Tawag diri sa mo ani mga guys kahoy pisaw-pisaw. Isa guys. So kung mamulak ni siya guys, ngani ang forma sa iyang bulak guys. Action siya og purple. Tapos pag na siya blooming na yang bulak. So ngani siya guys. Comment if nakailan mo ani nga tanong.